everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Maid of Fortune. Excuse me, miss? Rona? Kanang pagkaon nga imong gikunitan, gikan na anang basurahan? Ilabay na. Ilabay na! Gutom! Makanunta ka! Ilabay na ba? Huwat din eh. Ayaw lakaw. Wala ti kadadagan, anan. Kailainan o niya mga tao ni mo. Kinanimaho naman ka. Kaon lang og tarong. Mag-istorya ra taho man ni magkaon. Wala ko na siya magdugay sa pagka-waitress. Kay pagkahibaw nga, napriso na siya. Gipapahawa dayon siya. Wala sad ko na siya klarong Pinoy-anan. Mao ba? Ako ra to gitagaan og 5K. Akong giingnan nga magkita big usa sa plaza human sa usa ka semana. Abi na ko imong gi-offeran nga pabalikon sa mansyon. Wa uy. Lisod na. Unsa di mo plano? Ako siyang tabagan nga mo pauli sa ilang probinsya. Anong wa naman lang nimo ingna nga kuan? Nya tong nakita mo. Oh, karon ra ba sa lisod sa kung una-una? Ah, Sayo pa akong gibuhat. ngayon sa man. Nga wa siya pabalik ka sa mansyon. Aw sakto ra gid ang imong gibuhat. Wala gyud rason nga imo pa siyang pabalikon. Bitaw. Di mo ko angay mag-guilty. Ang mga nahitabo niya karon, bunga ra sad sa tanan niya mga binuhatan. Mao na. Gani buotan ra kay ka nga mihatag pa og 5,000 niya. Naluoy man ko niya. Nga namunit na lang o pagkaon sa basurahan. Mao gani buotan ra kay ka. Kung ikaw di ito'y nakakita niya. Na. Di tingali na ako siya tagdon. Mao ba? Oh, okay. Namasin ra ko ani dinhi pero wa ko mulaom nga mo anhi gyud ka. Kay bago ko butuman og sa adwana. May baruganan ko. Bisag maldita ko. Oh, Uwi ako magtuo. Nga sa tanang mga tao. Ikaw ra di ay mo tabang na ako. ayaw na ano eh. Kunyan sa may plano ni mo. Wa pa ko mahibaw. Gusto ko mapauli sa amo pero wa naman ko'y naong ikatubang sa kong pamilya. Mauwaw naman ko. Tagaan ti kag kwarta. Kung mo pauli kagit sa inyo. Mauwaw na lagi ko mo pauli. Wa man gani ka mauwaw sa imong mga gibuhat nga kabuang. Ang pagpauli na noon ang imong ikauwaw. Sorry ha. Pero prangkahay lang ba? Kung may madunggan kang mga sakit nga istorya, ipalusot lang ko sa pikas dunggan. Expert bitaw ka, ana. Ang akong punto, ayaw ka uwaw kung gusto kang mag-usab. Kagets ka? Kay ang pamilya, bisan unsa pa na kasuko, sa kadugayan, maluoy ra na. Samot na kung may dakang kwarta. Tagaan ko ni mo kwarta. Oh, pero kinahanglan, nga kanaon niyang kwarta ha, imong ipuhunan. Bisan karinderya lang gud. O sari-sari store ba ka? Ang importante na akay negosyo, bahalag gamay. Pila man di mong ihatag. Igo nga imong ikapuhunan. Hindi ka mahadlok ka ako rang idagan o gamiton sa binuang? Aw, naragyan na mo kung papinuang ka. Sultihan lang ti ka. Mauna ni last na kung tabang nimo.
Kung imo paghihapon gani ning usikan, kung magkita tagbalik nga nagkaon na sa kag pagkaon gikan sa basura, sikaran pati ka. Nakaila na ka nako. Kung unsay akong isulti, ako ginambuhaton. Ay, kabala ka. Kay this time, mo paulit na ko sa mga probinsya. Mapabaga na lang ko sa kunaw. Mo na saktong pabaga sa naong. Oh. Tawata, Hala, baga lagi ni. Pila day ni? 50K. Ayaw ablihi. Isodayo na sa imong bago. Tingalig mawa na. Ayaw na gila. Sige na. Basta kay last chance na nimo. Salamat, salamat kayo, Angel. Salamat. Salamat kid kayo, Angel, ha? Perfect ra gid kayo na ako ning dapita. Kada buntag, mag-walking mini Ryan sa lapad kaayo nimong kayutaan. Imo na ba ang gisultihan si Ryan bahin ako? Wa gyud. Magagad lang ko nimo kun moingon na ka nga pwede na. Ayaw lang una. Wa pagyapon ko'y salig ana niya. Okay. Tuod. Kano sa amo mo balik diri sa syudad? Unya na lang kun mga nakay nako. Ana magyud ka ko nimo panakon. Okay. May tag makaarisad kasi mong yuta, uy. Bitaw no? Sige lang. Mutungaran niya ako diha. Puhon lang. Bitaw, maayos nga bubakasyon ka dito. Moingon niya ko nimo ha. Basta kay moadto ta nga di pating anak ni Erin. Aw, pakuyugon ko nimo. Aw ayaw na lang di ayo eh. Busy man di ay ka. Ay, dili eh. Basta ikaw. Igi ko busy. Pwede na bitaw di ka makuyog. Pakuyuga lang gud ko. No, sige. Basta, moingon ako nimo. Mao ni ang mga pictures sa akong sari-sari store. Timing kaayo kay wa man di ay naninda diri sa among sityo. Nalipay kaayo ang among mga silingan nga dili na sila kinahanglan pang bulakaw ug layo para lang mupalit sa tindahan. Sakto gyud ka, Angel. Dali lang makapasaylo ang pamilya. Labi na kun may dakang kwarta. Ug salamat kay sa chance nga imong gihatag nako. Hinahinay na kong nibangon gikan sa akong pagkahagba. Okay. Very good siya. Replyan ako. Okay. Good luck. So, nindot ay mga feeling nga okay ang resulta sa iyong paghatag niya og last chance, di ba? Oh, medyo satisfying. O sanay akong na-feel. Niya itong mihatag ko og laing chance kang Ryan. Oh. So, nakasabot na ka. Nga nung nakabuhat ko ito. Ironic lang, no? Ang duha ka tawo nga may pasakit ni Irene, nga hate kaayo nato. Pagkahuman, kita rada ay ni tabang. Mao yun. Iyon anak ko mag-joke ang kapalaran. Pero, pwede niya jud tal nga dili mo tabang nila. Aw, pwede yun. Ako mismo, wa ko mag-expect nga makahimo ko adto. Lapas sa langit gud akong kapungot atong runaha to. Pero ako ra day gihapon siyang gitabangan. Ako di ay. Grabe gud ang akong kapungot atong Ryan. Pero ako pa siyang gitabangan. Pareho gyud ay ta. Parison gid eta. Ano ka? Ha? Kalit magugag silent mode. Murag gi-off og kalit ba? So, kano sa tamo bisita nila ni Irene? Narata na nimong gipapalithan. Okay. Ready na ni tanan para sa pag-ani nila ni Angel o attorney. Dili ba ni pareho sa syudad nga pwede ratang magpa-deliver dayon. So kinahanglan nga nagitay stocks nga lutoonon. Dira sa dimong listahan na. Uy. Uy, hala. Oh. Unsa man? Patay. Namday white check. Oh.
oyster sauce? Hala, uy. Importante ba anahan? Balik lang ko sa poblasyon, han. Ayaw na lang. Naman ko ni bagong abli nga tindahan sa Pikas Sitio. Mauti ako nadunggan sa mga tao sa gawas. Gamay ra ko na ang diferensya sa presyo sa poblasyon. Mao ba? Sige. Ato, ano niya na ugma. Karon na, uy, ganun ugma pa man. Ha? Gamito na din mo na yun. Ay, dili palagi, pero gusto na ako nga naa na gyud na diha. Plastada na natanan akong panginahanglan. O kung dili ka, ako na lang mo hinahinay og adto. Ayaw ko na, han. Dili lagi pwede ugma pa. Okay. Muadto ko karon dayan. Ayaw na intawag lakaw eh. Bisan, asa kay, dako na ng imutihan. Sakto na atong walking kada buntag. Sige, lingkod na kay malakaw na ko. Itong asun din yung nabita eh. Liman kag si Irene pang nilakaw. Makaanak ko si gahat. Toray. Bago tuod nga tindahan na. May tag na lang sila'y baligya nga oyster sauce. Mayo! Asay ato? Doon na mo eh. Ryan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.